Imo ni manok pre. Basin kay nagkamo ko, nagsabot man ko. Ako di ko tao kato pre nga sa oras sige na makapangawat sa kong manok. Imo na itong gitigom? Kanap ta nang lakaw na pre, imo na pre? Iya na lagi. So kamo pa mga kamu pagka. Diba? Istoryante ka ba? Kaya kung imo na tanan rin silingan na to, imo gikawatan. Naon santa na dagi na masin na trabaho. Karon Akong padigaya, ako pa limpyo. Kanya, reklamo ka? Ingon ko? Oh mga toy, ato na ning ilunod atong vitamins E. Igwag ng kibul. sukar kong bata karon pa ko kakaon naning hanga. Ha? Kaya ra? Makaya man hinahinay. Sa grabe naguan na sa kumaman ako. Ano na po mga bagnaw eh. Oh! O sa bayato? Imo ni manok pre? Basin kay nagkamo ko, nagsabot man ko. Ako di ko tao kato pre nga sa oras sige na makapangawat sa kong manok. Imo na itong gitigom? Imo ka po ninitan? Yung sabi na. May iyaw ta pre? Magkaan naman mo, DM na mo. Asao na. Bisag maingo ko nga dito mag-iha mga wam gaghapon. Yakram balibag kas ko ha. Kini pre. Paghikapan ako tinibuok nilabas. Ha, kini nga bay? Nagtari lagi ni. Gusto mo ka ng umbes usaray ko ihon. Kanat ta naghigot ni mo ihon. Kanay kay di ko ganahan anay kay mo piso may 15 ka buokon. Kanay ha to yawan. Katong ang laging partner sa kong katong Kanay. dito sa Negros lagi. Kanawayon. Di ka tulipad din sa katulong ko ba nga? Bayag laki. Asa laki yan eh? Din dagan manot ng kuan na. Kanay na to manan yawan. Dali lagi ni blata. Kumusta naman ka te? Nang lospad naman ka. Sige lang kagdikurong na. Kaya parang ka makita sa agiya. Saan ka po? Uy ako ni! Namis yan na ka! Kanap ta nang lakaw na pre. Emo na pre? Iya na lagi. So kamo pa mga kamu pagka. Diba? Istoryante ka ba? Kaya kung imo na tanan rin silingan na to, imo gikawatan. Di ka lang. Punay na gusto eh. O ka na lang ko sa pre. Gusto ka kay puno to ka. Lagay kay sukod sa kanay para sa tanay ken para duha ka bugok. Nakatrabok. Kanay. Partner ni. Kana! Malagsoon ni. Yung tanaw na mo. Imo na pod. Mao ni partner na. Ingka gihaw na nimo. Napulos lang ka kuan pre. Mao ni partner pre katong palit 30. Ah. 30 May. Oh. Ano nga naman ni bungot? Iwar basa ka kay. Nara na si mo. Gapon yo. Gihaw na kuno niya. Bay glake din eh ay. Takop ti Brad. Papa. Oh, sa kanila nga ako gipalit ako tong Negros na par. Bakit par nga? Pulos bay? Pre, kini may partner na gihaw. Kanay. Sana makakaon ko 30 pre. Asa man ang manok pre? Jadi re. Jadi. Yung sa amta na. Buyo siguro na balik ka ka. Di cuan apa-apa, kanam kelangas, may bagko ka tangan. Asa man nag-stream na. Karon, kay kita kuyog doa, ako imo pungutanan. Tabla tani. Asa man tagtangan na nga. Na, makita na kita pungutanan sa tagiya. Sige pre, mangutana na karon pre. Ayaw lang. Padito lang pangita. Naon santa na dagi na masin na trabaho. Karon Akong padigaya, ako pa limpyo. Kanya, reklamo ka? Ingon ko? nabdal bisita ron pre. Kisa nang bra. Sir Jan Ray Pambot. Bida tong konsepto mahigop kung sa sabaw. Pulis na pre. Astang katuntuha gini mo. Naday ka ng sir nga di pulis. Adak. Kuya nim katubang nim nga ugok ay. Tala nim. May school lang ka pre man. Good morning sir. Ma'am. Mo. Sali na petawag. Mo bude na. Nga naman ang gituyo mo na nana pre nga dagan man ko sir. Basta sir kare. Kuan kay tawag kat kuan. Nga naman na ang sir pulis. Sa kapunungan. Ah, Ikaw ba na nakayop ka kambi? Ganun, hawak kamay. Pinasili na predim tapos husto. Anya, ano na? Tuang duha, sige ato gay.
Kakuha ko na sila. Espada na. Lugot, tubigon na ba na? Yo, mo na. Wani ha? Uga kay pan ito. Tanaw na rin pa. Mara na rugi. Nagipbot. Oh, kira mga tayo, sa may ato lugayaw na ato na rin itakang. Dara mo sir eh. Nabo. Ngaon ta. Tila ko si Sir Oguan. Mo testing siya kung sa kunuhang magyugdi. Oh mga toy, ato na ning ilunod ato vitamins E. Iguat mo kibul. Na. May sukay, bro. Muni loko sapot-sapot. Naon pag gini diri. Grabe naman ka nga eh. Di mo kayo? Andam na kita guys. Oh, kira mga tayo, ato na hono nga ito, tribok, puro sili. Tara. Puwahan na anak ko. Mga tayo, eating na. Oh, natin bisita, natin bisita. Si Sir. Si Sir. Dyan. Ya, Sir. Usalo? Kahang nagbayana. So ayan ta. Kahang nagbayana. Darakin, darakin. Makaw nga. Grabe malamoy. Hindi ko makaw. Lihat mo ba sa tada pinangkuhan ng Wasili eh? Uy, sukar kong bata. Karoon pa kong kakaw ng naning hanga. Dagang yung pagbunga loy na nabalik lang ah. Lami. Bigay daw ito. Kaya, Sir. Kaya nga. Halaw eh. Lolo ba? Sukat pagkabata na ko, karon pugit na sila nan. Kana ito eh. Nabalik gyud po dara. Nagun man layo. Ha? Kaya ra? Makaya raman hinahinay. Say. Padara, Sir. Agi atay. Ni aton sa di panore ko. Menagege. Kakta po din sa bawah, di ba hurot oy? Dam kalod na namkas kinilaw di kinibuok ko. Kaya nga bago. Sir. Sir. Wala mo tingog sir. Dali na tulan sir. Tripa. Kaya ra tayo. Tulan sir. Sir, nalayo tayo, Sir. Nalayo. Tanim nila kita na ni deket sila ngatras naman. Grabe ko kapure po pre. Asa ka lo? Anak, kadaling undang. Sir, Sir, Sir. Allah. Dan kanawan mo kabuang. Diyos na si Sir, ay. Wala. Ano? Diyos mo to? Di lagi mo eh. Ye! Agad. Adriana. Dagan ba? Agad. Apa dong? Siapa nih bilang memang aku? Orang gede kakabut. Sir, Sir. Sir, Siapa si Batu Sira? Okay na. mau lagi naik pinakaligaw na bilin. Ay, andere mo tayo. Awa pa. So, dire, surrender gitu dire. Pero dere, papas. Oh mga toy, lilig na. Wow! Mapapay tugayan di ay. Why? Shoutout mi sa mong Whitey. Shoutout mi ni Albino Tabuena. Shout out. David
DB John Maturan. Shoutout! Richard Padayon. Shoutout! Efren Avatar Jr. Shoutout! Nerds Vlog. Shoutout! Ray Casimiro. Shoutout! Pobreng Vlogs. Shoutout! O Ramsod Kako. Shoutout! Cars Vlog. Shoutout! Roberto Angob. Shoutout! Nolante Zero. Shoutout! Emilio Ramos. Shoutout! Joseph Hulit. Shoutout! Ako si Ladim. Shoutout! Adolfo Manatad. Shoutout! Boy Suito. Shoutout! Emerson sa Lulom. Shoutout! Og shoutout ay ko ni Kenneth George Marbibi. Shoutout! Og Noah Vlogger. Shoutout! Og Gross Ben Dagunman. Shoutout! Og Berjon Lastra. Shoutout! Og Lowering Grisky Pit. Shoutout! Og John Passion TV. Shoutout! General Berevado. Shoutout! Og Julinar Cortidor. Shoutout! Og Slumber Parte. Shoutout! Og Brian Pagua. Shoutout! Og Jongs Bilarta. Shoutout! Ricky Anario. Shoutout! Sawa pa ba sa ito niya mga China? Comment Comment lang lang mga mga ito! Wow! Pwede po dili! Sunod na lang!